Kasaysayan sa lungsod sa Trinidad, Bohol. Lokasyon: Amihanang Sidlakang Bohol. Tigulang nga ngalan: Kabigon, Ipil, Sinugdanan. Mga tuig 1820. Gitawag una og Kabigon. Unya giusab ngadto og Ipil. Tungod sa kadaghanan sa nga Ipil, kahoy. Ang unang pangulo mao si Macag. ika-31 ng Oktubre, 1903. Nahimo lang kini nga baryo ug sakop sa lungsod sa Talibon, pinabalaod agi sa numero 968. Sulod sa kapin sa 40 ka tuig, gipaningkamotan sa mga lumulupyo nga mahimo na usab kini kaugalingong lungsod. Pagkahimong lungsod. ika-14 ng Agosto, 1947. Gipirmahan ni Presidente Manuel A. Roxas ang Executive Order numero 80. Aron bulagon ang 15 ka baryo gikan sa Talibon ug 3 ka baryo gikan sa Ubay. Ika-1 ng Setyembre, 1947. Opisyal nga nahimong independyenteng lungsod ug giusab ang ngalan ngadto sa Trinidad. Pagpasidungog sa iyang asawa nga si Trinidad Roxas ug pagtahod usab sa Santissima Trinidad. Ang nanguna sa paningkamot mao si Juan Gonzales nga nahimo usab nga unang mayor. Kultura ug karon patron: San Isidro, Labrador. Pista matag Mayo 15. Nailhan ingon sentro sa agrikultura. Gitawag nga bukid sa bugas ug utan. Mga pasyalan: Kawasan Falls, Batungay Cave, ug mga malunhaw nga bukid.